Ramadan Mubarak. So na to mga Muslim din ha. But anyway, alang sa pagsaulog sa balaan nga bulan, dili na to by the way kalimtan ang paghatag og respeto sa mga taong nangamuyo karon nga Ramadan. Do ang Dubai kay open ni siya nga Emirates sa UAE, dili na to kalimtan gihapon. Nga naa nga magbutang gyapon tag saktong pamatasan. For example nga naa sa mga public transport, naa gyapon ko'y maobserbaran nga mga tao magpa-play og kanang kuan kusog kay nga mga music. So, ang ubang mga tao nag-travel na sila nangamuyo pa na siya. So, agi respeto hinahinayan nato o mas maayo ka maski karon na lang siya nga season maggamit ag kanang headphone, and aside from that kanang magbahak-hakay or most especially sa adlaw nga wala pa nag-iftar na ay mag-video kay dapat ato na siyang kanang agig respeto na lang ba. Kung sa Ramadan sila kay nag-fasting na sila, that means dili wala na sila kaon tibok adlaw, wala inom tubig. So maka-encounter mo sa mga nag-fasting, hinay ang processing sa ilang panguna-huna, weak sila, then initon og ulo, part na sa pagsabot atong ihatag sa ila. Sama sa pagrespeto nila sa atong relihiyon or sa atong pagselebrar sa atong mga aktibidades sa atong mga pagtuo. So karon ilahan na pong turno nga mangayo pagsabot pod. Scroll up na, bye.